Salamat yun, kaninyong tanang mga kaigsunan ko o may hapon ka natin po. Salamat po ni Brother John. Dugay naman kaila din mo ka na maigsoon ang atong amigo po sa Catholic Faith Defender. Dagan ito si Roger Piñapil, amigo ko ka ito. Dagan niya, Juan Hapinan, ang mga Catholic Defender diha maigsoon. Kato si Mauas, ako sa itong amigo. Sa dagang makaigsunan ng mga iglesia, sa dagang ako magapailalang kaninyo na ako diha magpuyo sa Pulo, Barangay Pulo maigsoon. Mga sobra na ko diha na hapit na ko mag-50 katuig diha. Kaya nga ako yung nadakaan ng tupi, diha yung ko magdako. Kanyang katulog ko sa lain ng mga lugar ito sa kanilang tumaglang sa pagminsay sa Mandalita. Ang akong pagwali makaigsunan sa pulong sa Ginoo, ako nakatao ko makaigsunan na Seventh-day Adventist. Kaya nga ako maginikanan sa unang wapas ko ako gibuntis, Adventista na siya. Mauna nga wala ko makaagi makaigsunan o lain-lain yung mga reliyon. Mao ka na ang labing tinuod. Nagsubad ko pagwali makaigsunan ng edad pa po 18. Ang 19 ako ninyo may baluan may igsoon. 1965 nagsugod ko wali makaigsunan dito adini diya sa banga sa unang panahon aron lang ninyo blan diya ako sa dagang tabangan ako maigsoon sa diya ako sa Seventh-day Adventist Corporation katulad kay Marag. Ako nga nahibaluan, maigsoon na doon na inclinar na gamay, muna na hinihinay ko, padapin ko siya. Diha. Mao ka na makaigsunan nga, diha ka ng Central Church, kananaan na kong simbahan diha sa SDA, diha sa pan, nagwali ko diha, sobra sa kabulan, katulad ko sa iyo nga simbahan sa SDA. Sa topik ko, naayad ako, simbahan dito karon nga natukod, ako po'y nagwali na. Nagwali ko makaigsunan sukad sa akong pagwali hangtod karon. Niadtong Disyembre makaigsunan mitad dugyod o 61 katuig. Ang akong pagkamagwali sa pulong sa Ginoo. Mana nga nagpuluman kini sa Brother John. Dili yung kong mga taki sa ubang nga marinig. Muna labing tinuod. Bisan maminaw mo sa akong live maigsoon. Doon na ito'y programa dito sa Habis FM. Radio dito sa Isability. Nabisa ni ako din konektado nga dito nagawali ko sulod sa tulong ka adlaw. Bernes gabi alas 7, Sabado sa auto alas 12, o niya Domingo kanina. Nagawali ko kayo dito sa Isability. Tulong adlaw. Ang akong gibayaran sa istasyon dito. Kaya sila may hangi yun nga mawali ko dito maigsoon. Mau ka na. O bisan pa inyong paminawan ng akong live na tagabi, wala din ko makaigsunan mo atake sa iglesia ninyo nga gibarugan. Mga labing tinuod. Kaya dili ko gusto nga na maigsuon. Kaya nga akong prinsipyo makaigsunan ang dili ni Jesus. Ang panag-iusa dili. Kaya kung anay pagkaot na ito nga ito sa isa na ito pakalangirin maigsuon. Nagingin si Apostol Pablo makaigsunan sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 14. Panlimbasugid gayud ninyo ang pakigdinaytay sa tanan mga tao. Kay kung wala kini, wala bisan kini sa makakita sa Diyos. Ganyan sa una ko, atake nito, atake nga ito spikas, wala ganyan. May ka na maigsoon. Matagabiya doon na ito'y live alas 7 nga ito sa alas 8. Matagabiya. Gikan sa Lunes, hangtod sa Biyernes. Mau ka na maigsoon din. Ay wala din ako biyahe ang pulong sa Ginoo sa pagpangwali. Pero di rin ang gusto makaigsunan mga kaninyo mga. May galuang lang ninyo makaigsunan. Kaya doon na may doon ako ikipropose kang Brother John na ko nga ang ayon ini doon na tayo dialogue. Pila kasimbahan, doon ay 5 kasimbahan. Mupatarog sa iyang baruganan sa iyang simbahan. Mga unya, humanini, pamutanon siya sa 4 ka mga participants sa maong dialogue. Mo pa na maigsoon. Mo na nga, mo na
makaigsunan nga kanang may maayo kay para may pagman nato. Kung kinsa kayo kay kung sige prayers niya ni karon unya mo barog na pagko sa akong gibarugan murag lisod kayo nakabati na mo makaigsunan sa gipahayag ni Brother Alima kanato. Ako sulod ko ni nga naman maalam na mga tao maigsuon mo may labing tinuod. Ang ato lang makaigsunan ako lang ibilin kaninyo paninggamuti gayon ninyo makaigsunan nga kamo mag-alagad sa Ginoo nga wala gay putol bisan sa inyong pag-ampo. Maginampo ay kitang tanan maigsuon. Muna may ako. Kaya ako makaigsunan mo kayo ang mabitaw pag-imbitar ni Brother John sa ako. Hindi ko nga, tama ito na siguro ko. Pero dili lang kayo ko mungutanan ninyo. Kaya murag, natagbo na itong maigsuon sa mga pangutana. Pila ko katuig din na sa buong radyo maigsuon 15 anyos. Nga pa din na makaigsunan sa super radio. Sa imin sa una dihami. Dito sa Marble makaigsunan. Perting di batihay, perting pinangatanay. Ano na yung tinuon? Ano ba nga mo makaigsunan yung mga kuwan sa una? Katong sila ni Brother Medina sa SDE o si Brother Galicia nangwala ng taon to. Daganang nangwala din ang akong mga amigo diha sa radyo. Mao kana makaigsunan busa ang ako diha kaninyo ang mga kanabang dungatay panigigalaay bisan tuod makaigsunan na kalain-lain tagpundo. Sa pagkatinuod makaigsunan ang Diyos dunay mapundok sa nakalain-lain nga pagtulungan. Mga labing tinuod maunay akong ginatuuhan. O nianing pundok ka makaigsunan maningkamot yung kos paglakaw nga matinidaan niya sa Ginoo. Wala na ito diya ang pagminsay sa may balita. Aron masayod kitang tanan. Gani, ang atong mga libro, atong mga Biblia, makaigsunan nga atong gigunitan. Iya sa Roman Catholic. Nalaging tinuod. Kanang mga King James Version na sa una, 1970 pa, 3 pesos lang ang bakong yan. Pero kanina akong gigunitan ng Biblia, makaigsunan nga iya sa Roman Catholic. 20 pesos na ikatulong ako nga tag-iya. Magkana maigsuon, mahal-mahal ka na, o karon ka na nga imprinta, wala na nilagay imprinta makaigsunan. Mao ka na makaigsunan nga kinahanglan tamo sa ang ako lang ingon kung naamo din niya na mapagtulunan. Padayon. Ang ako lang, padayon mo sa pagtuo, padayon mo makaigsunan sa bulaton, sa Ginoo, o kung sa pagbuhat, sa inyong mga pagtabang niyo makaigsunan nga ito kanila sa mga maguguhat, sa tulong sa Ginoo, suportahin ninyo. Kaya ka na may bahin ka na maigsuon gikan sa Ginoo. Mawala na akong gikaihan makaigsunan ang akong ngalan mo sa Pastor Ben Villa na naa sa pulo kong pananglitan na mo diha, italam po ko ninyo, diha sa pulo, kunya kailaman ko yun, bisan gagmay bata diha sa pulo, kailaman ko nila. Tungod kay nasa kulong trabaho sa gobyerno diha sa kulong Nixon. Busa kinimtanan mo lang akong ingon. Wala na ko'y pangutanan sa ila. Wala po ko'y papabarog makaigsunan sa atong tinuhan. Maabot na. Maabot na makaigsunan kung focus na ang gingon akong gi-submit kaniya na kinilihan mga proposal alang sa dialogue mo economics. Busa inautong ka na bisan tuod kita sa naas na nagkalain-lain ng matinuhan. Ang akong pag-ampo makaigsunan nagtuman ko na ang kaluwasan sa Ginoo na agad magakuha siya sa nagkalain-lain ng masimbahan. Muna ang tinuod basta kayo naglakaw ka diyan sa kamaturan kayo may babasa sa Biblia. Naging na Biblia makaigsunan niya Juan Kapitulo 10 versikulo 16 kaya doon na ako'y mga karniro na dili sakop nining turila. Pero manduan ko sila. Usara unyang magbalantay mo ang Ginoo. O usara-usar ang magaluwas ka na ito umaigsoon. Mao na akong ginatuuhan umaigsoon. Kaya wala man ko kabalhin pa, balhin makaigsoon sa upang reliyon. Kaya 70 Adventist ko gikan sa akong pagkatao.
salamat ya kaninyong igsoon sa inyong pag-imbitar kanako o daghang salamat usab sa inang kaninyong igsoon ang Dios magapanalangin nga ni Santa sa kanako. Okay, daghang kayong salamat Pastor Pin Pilya sa imuhang gamay nga pagpanasig sa ato mga kaigsuonan. O Pastor Pin, kanang okay na din mo pagkutanon ka? Okay na. Kanang mga tanas, dito na sa Francisco. Di ba para makita? Si Francisco Mantos. Bro, diyan ka para makita sa kamera. Si Francisco Mantos. 30 minutes lang ang pagkutana, ha? Diya, ang tubag ni Pastor Pin, 1 minute. Pagkutan lang ako. I-reservahin ko. Ano lagi? Kung ito sa mga ito, masaka din eh, kay wala man yung problema sa Pastor Pin, kay tirano mo na yan. Kasi ka mo niya, pwede mo magkapagutan na sa iya, ha? Wala may lain po din nga mga utanas sa Katoliko, pero utana po mo sa Katoliko, ro? Ayaw nyo, wala ang utanas sa Pastor Pin, pero pagkutin mo ano eh, sa buta pa. Okay? Hello. Okay, atong tagaan o malilima kapagutan na lang. Sige, hatag ang kuhan. Bro, hatag ang... Lima ka tagaan na to og lima ka pagutan na si Brad Jason Mantos. Human niya si Brad Pula Lima o kitsa ka itong sunod yung mga na pwede na mo makapagutan na kang Brad Pinpilia kay ang andam ni si Brad Pinpilia mo tubag sa mga pagutan na. Okay, di naging Pwede na puli-puli, bro. Pwede na puli-puli. Puli-puli lang mag-mic, ha? Sige, 30 minutos kang Brad Jason Mantos o 1 minute ito katubag sa Pinpilia. 5 kapautan na. Bayo na pong tayo na, so mamutana may simo, di man mahimo nga, di ni mamutana kay di man mamutana. Unang mamutana tayo, sumala ni Apostol Pablo sa Roma 10:15. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwali. Kay nagwali sumala sa mga nagwali mangga, kinsa man ang nagpadala sa inyo ug tagai kog anis ito. Kinsa ang nagpadala kanimo? Sumala ni Apostol Pablo, ano nay magwali nga naay nagpadala. So kinsa ang nagpadala nimo aron magwali ka sa tao 60 years. Okay. Daghang salamat mga kaigsuonan. Dili sila di Adventist mo nagpadala nako, kundi ang Ginoo ang Espiritu sa Ginoo nga nagdasig kanako. Mao na yung binti. Mao na ginamay igsoon. Dili ang Seventh-day Adventist mo nagpadala kanako. Ang balaang Espiritu maoy nagahatag sa pagdasig kanako sa pagpapalong sa pagpapalong. Okay, so ang balaang espiritu daw ang padala sa iyo. Sunod na pangutana kay ang balaang espiritu man ang nagpadala kanimo. Ano na ba kay teksto mabasa sa Biblia nga adunay suguon ang Ginoo nga tawo nga dili mag-agi sa mga apostoles? Naa ba kay mabasa ana? Kayo. Kung natin basahin ang Biblia mga kaigsuonan, sa Deuteronomio Kapitulo 18, mahinungdan mga kaigsuonan ini ako nagabuhat yun. Mago pa niya. Gamit na ito Biblia. Okay, 1 minute mapunta na akong pagtubat. Magkakatimbang ako ang ilang sa kaliwala sa ilang mga igsoon. O sa kamananag na masama kanimo, o igabutan ko ang akong mapulong sa iyang baba, o siyang makasulti kanila sa tanan nga gisugo ko kaniya. Mga ka na. Kaya kung dili ko mo musulti na ang mga igsoon. Matod pa din sa versikulo. Ganyan din mga kaigsuonan. Versikulo 19. O may tabong pag-isang kinsa. Nagdili magasulti. Matod pa din mga kaigsuonan. O may tabong pag-isang kinsa na dili magpapalihog sa akong mga pulo. Diya ginasulti ko kaniya sa akong ngalan pagkapanilmon ko kinidihat kaniya. Mga itinundan, ano dili ko panilyan kaigsuon?
O kung dili ko mo, musulti yun sa Pinoon, ang kamatayon na itsoon, mao'y musultin siya ka na ko. Di ko na na, kaya taga na matraksyonan sa Pinoon, sintensya. Kapitulo, Salamat. Atong i-recognize po si Pastor Aquino Pineda sa Church of God diha sa sa Lamang, Ilan, Sito. ilan sis? O ang ilang size si actually ako kapalig pastor pa din si Bro Tinji. Pastor na Bro Tinji, no? Walang kanang apologies lang po sa Church of God Japon Bro Tinji, no? Si Pastor Aquino Pineda, Church of God siya nga 7 day. Si Brad Tinji nga Monticalvo, Church of God siya nga Sunday. So atong panipay sa mabutan po din sila nga mga tao. Dili ni kanang ingon nga kanang parehas upan nga grabe ng bulis katoliko. Ato palakpakan atong mga bisita mga pastor ng exam. Salamat kayo sa inyong pag-ari din Pastor Aquino Pineda o si Bro Binji Monticalvo. Okay, producer pa na yan. 30 seconds o 1 minute na ito ba? Katulong po ba niya? Ikatulo na pangutana do premise sa kawagi ang akong pangutana asa nang mabasa na nagsugo ang Dios na dili mag-agi sa apostoles suguon ni magbali unya imong gigamit ang usa nga teksto Romeo, 18, 19. magpatindog sa nagdalagna nga magtudlo sa kahayag karon ang pangutana kay gigamit ko na nga bersikulo nahimo ba ka nga manalagda sa Dios karon Kung ikaw mag-sulti sa matag na, ikaw manalag na. Okay, alang-alang palihas na ini karon. Nga may mga nang ginoo mo, kiniyang may tabo sa may madlaw. O kino nang gisulti, atong tagna, ayaw mo kung nang gisulti. Mo kanabihan na, mo na ang mayon na mahimo kang manalag na. ang sunod ng pangutana kay may ra mo ginagawa ko niya dito to na nabutan kay di mabuta pangdudo kay pangutana sumala nagay i-interview man na ikaw pa na yung pangutana i-interview man ako sa tatay ganiha nagatuo ba siya kay Illinois yes nagatuo siya sumala sa council and diet and food ni Mrs. Ellen G. White sa paragraph 651 among those who are waiting for the coming of the Lord with eating will eventually done away flesh will cease to form a part of their diet. So nagatuo mga Illinois White unya nagkakaon pa ka og kining karne sumala sa mga iyon ganiha imo bang tagapon karon nga wa ka nito o sa iyong propeta ka nagkaon man kag karne nga ingon ni Illinois nga kining undangon ang pagkaon og karne Sa pagkatinuod ka na, kung atong subayo na, miundan siya, sulod lang sa hapit o sa katuwid. Galing kay taas na maguna, dili mo nato makunan. Na may mga sumpay ni ana ba? Ana, mauna ang pagkasulti. Mihunong siya, hapit o sa katuwid. Kung na makunan sila niya, nakibalo ko niya na. Malikod ako ang kaupat kay wala kayo naglaro ang tubag niya. Ingon bagod ni Illinois nga ang tanan nga naghulag sa pag-asa sa una among those who are waiting for the coming of the Lord mababalik si kan coming meat eating will eventually be done away inyong maning propeta niya makaon kag karne Kanang disulti niya okay lang nga kung naara ka diha magbasa. Pero dito sa ubang mga passages na Stagway, bisan gani siya, sapit na siya namatay, nagkaon pa siya tinagmay ng mga karni. O mga galing lang kayo sa ay, dili manggunato may baluan na. Pero kung doon na kay basahon niya, imo na may baluan. May baluan ko na na. Kanang mga butana. Okay, so salamat sa atubag tayo. So last question, hindi lang kita mo doon o pangutanan kay hindi man ito. Sunod ang last na pangutanan tayo kay nagwali man mo ang Seventh-day Adventist mo kung magatay ka Seventh-day Adventist tinuod ang Seventh-day Adventist nga tinugod ni Kristo Ang tinukod ni Kristo, Oo. tukod sa Diyos. itukod sa Dios karon kay itukod man ni sa Dios sumala sa history 1863 ang Seventh-day Adventist gitukod nilang Ellen White, Joseph Smith o James White mutuo gani Wa man sila mag-ingon ng nagtukod. Ingon nila ang founder kuno sumala sa encyclopedia na ilang ingon. O kana ako iyang basahon diya nga ingon na nagtukod, wala man na siya nagtukod. Wala na siya magtukod. Nakakaplag lang siya. Gano'n nga
ng 1844, dili nga siya may una nga nagbantay sa adlaw ni Paulay o ikapitong adlaw. Dili na kay 1846 na siya nagbantay. Doon ay kasaysayan niya na. Doon na. So sumala sila ngayon itukod. Mana na Ayaw sobrahi kay mangluod niya si Brad Paul. Okay, salamat kay Brad Jason sa imuhang 5 ka pangutana. O Pastor Bin, salamat kay sa imuhang tubag. So karon ang pangutana si Brad Paul Alima na po sa imuha. Tagaan po nato si Brad Paul Alima o pila ka pangutana Brad Paul? Kay naapay duha 5 lang kay umat sa 5 ka pangutana, pastoryahan na po nato si Pastor Aquino Pineda. Pag-uman ni Pastor Aquino Pineda, matana na po ta sunod si Evangelist Binji Calvo na po. Sige, Brad Paul, pagmerong po na. Sa dihang gipabutana ka ni Brad Jason, kay nagwali man ka kinsa nagpadani mo. Ang imong tubag ang Dios. Dayon gipakitaan kag prueba ang imong gigamit nga bersikulo 18-19 sa Deuteronomio. Nga dunay propeta ipatindog ang Ginoo. Ikaw ba na o si Kristo? Tubag. Ang Diyos na inon, nga ikabutan ko ang akong mapulong diha kaniya. Mao kana diha. Dili man nakaingon na to nga ingnon niya siya nagsulti nga ikabutan ko ang akong pulong diha kaniya. Unya dili na lang siya. Siya nagsulti. Point of order. Oh. Ang akong pangutana ba? Katong imong gibasa nga bersikulo ba? Nga propetang ipatindog kinsa man to? Oh. Kay tak naman to. Ikaw ba to kay imong gigamit nga gisugo ka sa Ginoo ang imong bersikulo 18-19 man sa Deuteronomio. So ang pagkakinsa man to usa ka propeta nga ipatindog sa Dios sumala sa katumanan sa buhat kapitulo 3. Ha? Hindi ang mga katumanan ana, dili man ikaw ang gisugo dinhi. Daghan man gud diha Ay, Paul. Propeta usa ka propeta. Dili ang atong ang mga teksto sa Biblia na daghan diha. Kung kinsa kita. Ha? Kinsa katumanan nato? Oh. Buhat kapitulo 3 versikulo 22 o si Moises mingon ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninong propeta sa inyong kaliwat ingon nga siya nagpadala kanako kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang gipili o kinsa sumala sa versikulo 19 si Jesus nga iya nang gipili alang kaninyo. So katong verse sa 18-19 kay mong gigamit nga propeta, kay mong gigamit nga gisuka sa Ginoo dito ikaw, o dili si Kristo to. Uyon ka ba? Uyon ka? Ang botog nag-ingon ba ang Deuteronomio nga si Kristo to? Huwag na mag-ingon niya ba? Mr. Pastor, ano na ba? Ben, tagna pa man to. Mo ganit Ang ka. katumanan lagi sa buhat si Kristo. Pero klaro na to. Klaro na to. Huwag nyo din sa akong gibasa ka ganina nga si Kristo tong manalagna. Wa ko kay tagna pa man. Alay! Ang katumanan ba ato ba? Ang tagna ay katumanan. Sa diha katuman ha, kana dai sa tagna retirado na ni Kristo. So ilang ko motubay sa imo kay gusto mo dawat ini. Di ba ko gusto na fokus mo ka dito mo dawat. Karon miingon ka nga ang Dios jud mo nagsugo nimo. Sumala sa Buhat kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 3 sa dihan nagwali si San Pablo kay Silas kinsa may nagsugo nila. Nagpadala. Ang Diyos. Babasa ba ang Diyos? Okay, basahan na to. Ang Diyos ba ha? Okay, basahan na to. Basahan to bagay mo, ang Diyos ang nagpadala ha? Ang Diyos. Ato ni Klarohon. Nagpadala. Ang iyong pagkakala. Bro, ako basahon na ang versikulo, ang tubag ni ang Diyos, ang tubag ni sa Bible, ano eh? Sa simbahan sa Antioquia at Church of Antioch na sa English, dihay mga propeta o mga magtutudlo o si Bernabe, including na si Saulo, masawa pa sa ibang San Pablo, o ato Jesus sa versikulo 3, nagpuasa sila o nagampo o gipandungan nila ang ilang makamot ni Bernabe o ni Saulo o unya ilang gipalakaw sila. So ang nagpadala di ay sa kang Saulo o kang Bernabe ang simbahan pinaagi sa pagpandong sa ilang ulo. Mayroon kang ang Diyos. O so may saktong mabasa ang Diyos o ang simbahan ang nagpandong nila na mugol na sila sa pagwali. Kung mo
usa ka bersikulo, brother ko, brother Alima. Kung mapokus ka lang niya, okay na. Pero ang taadto sa lain mga bersikulo, ang Biblia din yun, ang atong pagbasa sa Biblia, pakli dito, ang inyong ipokus ka na, kung pananggitan ang simbahan mo, nagpadala kang sa Pablo, siya. Pero doon naman po So, mga bersikulo, basta klaro na nga katong imong tubag nga ang Dios dili to mao ang simbahan na nagpadala. So okay na ko na. Next question na to. Okay, kaya tulong pangutana, katulong pangutana. Gigamit man nimo ang Juan 16:6. Maingon ka nga doon na ako karnero, mura pa sa akong turil. Apan dadon ko sila ng hikanako. Aron nga mausara ang panon sa usa ka magbalantay. Karon miabot na ta og more or less 50,000 churches. Unsa man ang usa ka panon nga didto ta dadon sa Ginoo? Si Adventist? Yes or no? Habi ninyo, ganyan ko ganina. Nga ang pagtawag sa Ginoo sa tanan mga tao, mo na diha, wala nimo may baloy ka ganina ang akong isulti. Ang pagtawag sa Ginoo sa tanan mga tao, di lang kay sa inyo ra. Nausa. Di, ano po Ako masaw. pwede ko doon. Ako po tayo. Di, ano po tayo. Malikot na kayo. Wag mo masabti. Imong gigamit manggod, mamina ko para magkasabot ka. Imong mang gigamit ang Juan 16:6. Nga maingon ang Ginoo dunay ubang makarnero. Nga wala pa sa akong turel o sa panon. Pero ingon ni Kristo pahaon nako sila. O dadon ko kanhi kanako aron mausa na lamang ang panon. One flock with one shepherd. Ang pangutana sa kapin kung kulang 50,000 ka mga bundok kung panon, kanang panon ba nga diha tagadaon sa Ginoo mao ba na ang Seventh Adventist? Yes or no? Nadto kang Kristo. Wala mo makinom na nadto sa Seventh Adventist, nadto sa ubang mga reliyon. Okay na bro. Okay na. Ato masaw. Okay na. Pangutana na ako 70. Hindi naman ka-release Seventh Adventist. So, umubukisit ako sa ikaw pa. Gusto lang ako kalinawan aron makibalo ang mga igsoon. Niya ang ilang sa Ginoo. Niya gisulti sa Ginoo din. Ang gisulti niya sa uwan atong tanawon mga igsoon. Kaya para dili nato. Ayun siya. Ang tanan na gihatag kanako sa amahan, muari kanako. Wala mo yung gawato dito sa simbahan. Nadto kang Kristo. Okay, so ang imong tubag, dili Seventh Adventist. Ay sa Kaya wala man pangutana nako. Wala na ko na utana sa imong pangutana. So ang akong pangutana, ingon na ka nga dili simbahan. So therefore, wala. ang akong pangutana, negative imong tubag. So dili Seventh Adventist. Order lang, rolling ka. Dali lang, rolling ka. So, ang pangutana ni Brother Paul, kanto bang diingon ni mo sa Seventh Adventist ba daw to o dili? Dito ba kasi Dito ba kasi dili? Okay na to. Ikaw ang limang pangutana na. Ikaw limang pangutana. Uman ang ako tubag. Di ba? Kumana ba 1 minute? 1 minute, kumana. Di okay na ako. Okay naman to. Ang 1 minute, kumana, Brother. Ayaw lang kapto. Maubitaw na natin. Sige, sige, sige. Sa inyo ha. Saan nabitaw din ha sa Jinsan? Di ayaw pa. Ayaw pa. Ang ilang ang good microphone, bisan makapata ka tubag, abaw na lang ang kanina kay tubag. Grabe ang kailogin ng mikrofon ha. Ikaw pa na to. Ay, Ikaw pa na. Ikaw lima? Ay, ikaw pa. Okay naman sa ating imong tubag, Brother. So, ang inalit, ibalik ninyo ha, ang questionnaire doon ay 30 segundos. Ibalik po na ang tigtubag doon ay usap ka minuto. Ayaw po sa ipod, pinapatay mga amigo nga gusto pa mga tanah. Sige. Ang Seventh Adventist tinugod ba ni Kristo? Kung ang imong tubag tinugod ni Kristo, kanusa, asa, o kinsa ang nagtukod din. Basit may dialogue tama mga padahimuon din. Ito ang pronunciation. So, Awan din na ninyo may daluhan. Ato may daluhan may Kristo. Kanang ginoo ni Kristo mapagatukuron ko ang akong iglesia. Wa pa na matukuloy. Pabuton pa na. Pagatukuron. Sa English ba, I will build my church. O niya karon. Mau ka na din ha. Ang going to order ni sa moderator, ang ako pa dili sa ba? Rolling. mau ka na. Ako pa na mauni. Dala Brad, gusto niya ang punto sa imong tubag. O try mo ka na. Paminatay para matubag yun mo ayaw lihay sa dili na ko pangutana. Ako pa na klaro mo niya.
kung ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo, kanusa si Kristo nagtukod sa iyang simbahan? Asa gitukod o kanusa? Si Kristo sa pagkatinog, itubang ko na. Nawa si Kristo magtukod. Oh, mamaya akong tubag. Bisa pa kung saan ninyo. Kay kung nagtukod na si Kristo, o iyang iglesia, naginambang ko niya, na bisan ang kamatayon, dili makapunto nining iglesia. Pero, nakipalong ka makaigsunan ng pulong iglesia, church ka na, katawa na. Ay man karon nga mga grupo sa katawan nga dili mamatay. Oh, mo ka na diha, mo na yung sa pagutang niya. Ang akong tubag nga na, Brother Paul, wala pa makatukod si Kristo ng iglesia. Okay, salamat. Brother Paul, tawagan natin ito ba? Paano man lang ito ba? Tapusan. Tapusan ang pagkakala. Klaro pa sa pandumog namo nga maingon ka nga si Kristo wala magtukod og iglesia. Maingon siya nga si Kristo wala magtukod og iglesia. Matod ni Kristo, sultihan ko ikaw mao si Pedro o ibabaw niining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia. Asa may among tuuhan? Si Kristo nga nag-ingon nga magtukod sa iglesia o ikaw nga nag-ingon nga wa siya magtukod? Si Kristo nga ginang pagatukuron ko ang akong iglesia. Wala pa mga tukod eh. Pagatukuron ko. Picture mo na. Oh, umabot mo na. Subukin mo sa hantod ka wa matukod. Wala pa si Kristo, wala pa. Wa pa matukod. Okay. Kadto iglesia sa Jerusalem. Ha? Kadto iglesia sa Jerusalem nga ang membro dos sa apostoles 120 3,000 5,000 kisa man nitukod ato. Ang Diyos. Uli nagtukod. Ang Diyos. Oh. Okay, salamat kayo, Brother Paul. Sa palapakan naman sila doon mga isyon, palapakan. Salamat kayo, Pastor Bendilia. Karon, nabi yung pagpurong, kamo na po yung mga tanan sa mga niya. Kamo na po yung mga tanan. Eh, ba naman yung mga tanan ni mo? Sunod, kamo na po yung mga tanan sa mga taon. Ako sa pistorya ko na po ng atong sunod na speaker, ang Gilles Pastor na to, si Pastor Aquino Pineda. Nanaban sila. So, Gilles speaker na to, si Pastor Aquino Pineda. Pagkikdebate si Pastor Pineda ng Brother Paul. Ano sa na? Abis ayaw, kaya naman tayo mabisita. Nagkaroon. Sapot lang mo. Sapot lang mo. Sapot lang mo. Kaya ganahan ako kay Pastor Pineda. Ganahan ko ali kay isog, buutan na isog. Sige, kung ano na, nagdayalog na ito, dayalog na itong debate, ngita pagpanahon na na, ngita pagpanahon, magitungod ka, dire-dire gihapon ka, okay na mo ang ilang gisantes? Okay na mo? Okay kayo, Brad Paul, makabalik din nagkinsan. Makabalik din nagkinsan. Okay, atong i-welcome si Brother Pastor Aquino Pineda sa Church of God, sanctified na tingali na siya, no? Siya na magpaila sa iyang simbahan. O siya na inuhatag sa iyang topic. Tagaan na to siya o 15 minutos sa iyang pagpahayag din. Kaya bisita man ito siya ito sa Sublion. Mamanato ang programa sa CCM. Pagkahuman na isulti, muhatag ito 15 minutos sa mga questionnaire para makapunta na punta nila. Ang katapusan na ito mga guest speakers, si Brada Pinji Monticalvo. Pag umano na Pinji Monticalvo, open forum na tatanan. Pwede na makapamutan niya sila pastor sa mga speaker na to o kamong mga faithful. Pwede na po makapamutan na din. Okay, Brother Aquino Pineda. Welcome tayo din sa among programa, Brother Aquino. Dali na din Brother Aquino Pineda, pastor sa Sibility, Church of God Sibility, no? Si Brad Pinji po, Church of God, Sunday mo niya. Nakakay 15 minutos, malimong oras na sarge. 15 minutes na siya. Yahan ito sa time clock ng kanan. Asli ka na lang. Nagsugod siya o. Alas 5 ko rin tayo. Human ko doon. Alas 6:04. Sige. Alas 6:04 ka mahuman niya. Mga tanan na po dahil niya sa mga. Okay, pila-ila ka bro. Aquino Pineda. Nakay 15 minutos. Okay, so salamat Brother mo. Okay, salamat sa atong mga leaders rin ng
ron, kung lagi. Okay, salamat po ko ni brother mo nga, hatag siya o bigayon, no? So, ang akong istutan din is palang kasulatan nagsoon, ang Episo 5, versikulo 23. Okay, nag-igon siya din ako na nga, alam mo pitingan lahat ay makuha ng atong pagbasa. Okay, Kapitulo 5, versikulo 23. Okay, iwan ini ang nakasulat, bilis pala ang kasulatan. Kaya ang bana, mao ang ulo sa asawa. May muna nga si Kristo sa ulo sa iglesia, sanglit siya mao ang manluluwas sa lawas. Okay. So natong istutan karon Pangulo. No? Kay ato magaling karon ulan na kami kamang grupo. Ulo siya na ay Pangulo. Okay. Okay, ang ako maging sa ang usipahan na screen size. So ang karitulan na mo, Jerusalem Church of God, Stephen Day 45, Jerusalem, Israel. Muna, makikita rin mo usipahan na. So mauna na siya ang among simbahan. Okay? So, patayon ka mag-eksunan. Ang Pangulo sa Iglesia, mao si Kristo. Okay. Diyon sa ni Kristo pagsulti ang iyang gipanguluhan. At kung kita din sa Juan Kapitulo 15, okay, ini niya nakasulat din sa Balaang Kasulatan, versikulo 20. Ingon pa niya ini, pinupumili niyo ang tulong na akong giingon kaninyo, na uli kong dililabaw sa iyang Ginoo. Kung dilutos ako nila, pagalutuson mo sa kamo nila. Ang iyang mga gipanguluhan na iglesia, ginan niya na kung lutuson ako nila, kamo sa lutuson. Ang iyang ginan, ang iyang gipanguluhan iglesia. Okay. Masayo ka, dili na ito maginay ang Biblia na sa mas pangutana ka kanina, nagtukod si Kristo sa Iglesia. No? Nagtukod sa Iglesia. Okay? So, mga kalinundan na ang iyang itukod, siya ang nanulog. Siya ang nagdumala. So, ang iyang nagdumala, ang iyang inan. Bantayin ninyo. Kung lutusan ako nila, kami usap. Ilang lutusan. Okay? Sa buhay Kapitulo 9, imamakita niya sa Balaang Kasulatan, giinan ni Jesus tinipay Saulo. Ngayon si Jesus, Saulo, nanong ginutos mo ako? Ngayon si Saulo, kinsa ka? Inutubang niya ako si Kristo ang ginalutos mo. Okay? So, ipagkaro ni Jesus, pinaawit ang Saulo na ako ang iyong gilutos. Okay? So, pinagay na itong ingon siya o kamuusap, ibang lutuson. Okay? Asa kanina itabo ang unang lutos. Buhat Kapitulo 8, versikulo 1, ingon ang Biblia, umiayon si Saulo nga pagkapatyon si Esteban niya doon at nawa nabuhat ang usa kadakong paglutos sa iglesia dito sa Jerusalem. Okay. So, patimaw na ang ipapuluhan ni Kristo ng iglesia gilutos dito sa Jerusalem. Okay. So, napaklaro ang Biblia na gilutos. Inong nga si Kristo gilutos ang iyang gipanguluhan. Okay, gilutos po. Okay. Sa kaya si Pablo, nahimo na siya apostol, asa siya nahimong apostol. Okay.
So atong masahon diri ang balaang kasulatan. Asa siya nahimong apostol sa diha nagigawat ni siya ni Kristo. Okay? Naunang Korinto Kapitulo 1, ang ini ang nakasulat sa Biblia. Kapitulo 1 hangtod 2, ang ini ang nakasulat. Si Pablo, tinawag na apostol ni Kristo, pinaagi sa kabubuton sa Diyos, o sa sustinis ang maatong igsoon, Kristo Diyos, alang sa iglesia sa Diyos, nga naa sa Korinto. Klaro na, tinaw na. So, pili na ng maangkong sa pisamon sa mga grupo, ay ipresenta sa Biblia, ang Pangulo ni Idol, kung ako ilang lutusun, bantay mo, tayo pag-lutusun sa kamo. Okay? Si Pablo, saya ang ito na siyang apostol, o iyon sa una niya testimony sa dito sa nasod sa Israel, sa kapit gilutos niya ang iglesia. Okay? Galatia Kapitulo 1, iyon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan. Versikulo 13, tayong batianan ninyo ang tara sa akong kinabuhi kanito sa tinuuhan sa mga Hudyo kung giunsa ko ang paglutos ang iglesia sa Diyos o binaglag ko kini. Okay. Pero ang Biblia, wala na naiwan na okay, nagpresenta ang Biblia na ang gipanguluhan ni Kristo gilutos o gipresenta ni Pablo iyon na siya na imong apostol sa iglesia sa Diyos. Ingon niya, kamo na ibalo na sa kong panabuhi ko niya ito. Kung yun sa kong paglutos sila ngayon ngayon, ang iglesia sa Diyos, o bilaglag ko. Okay? So, nalangkot na ha, nakuha na ang punto. Okay? Kaya iglesia sa Diyos, nagdiskutaw sa Biblia na kaya ito gilutos, unsa na imbitasyon ni Pablo, niinin ang iglesia sa Diyos. Okay? Galas akin. Uno Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 14, ngunili ang imbitasyon. Ay si Pablo, nahimong siya apostol sa mga hintinistab. Pero nag-imbita siya sa mga tao. Uno Tesalonica 2:14, kahit mo mga igsoon, nahimong mga magbawaton sa mga iglesia sa Diyos, sa Hudya, nga na ang Krispesos, kahit mo na nag-anto sa sama ng mga butang, sa kagalingon ninyong mga katibalungsod. Okay? Nag-anghat ang Biblia sa kanang mga tao. Mga igsoon ko, mag-iglesia sa Diyos kamo. Nanaa sa Hudya, nanaa ang Krispesos. Kung naamay iglesia sa Diyos, ngayon, o bitang-tawag sa Biblia, ay ang nasod sa Israel, nasod ng tugkaroon sa Palestina. No? Okay. So, ang Biblia mag-eksyon na tayo. Nai-impresyon ang malapis natin. Mga ikson, mag-iglesia sa Diyos mo. Okay? Yung sa Kristo pagmahal ang iglesia sa Diyos. Buhat, Kapitulo 20. Okay, yun yun ang nakasulat sa Biblia. Pastor, last 4 minutes, Pastor. Last 4 minutes. Last, salamat. At 3 minutos lang, salamat. Buhat tayo kibigay mo niya din magmuling niyo ang inyong kaugalingon o ang tanang-tanong na kanila ang Espiritu Santo na dito kanino magkatanaw aron sisipon ninyo ang iglesia sa Diyos na gipalit niya sa iyong kaugalingon. So, ngayon sa Apostol Pablo, naunang Korinto 6, versikulo 20, ngayon, panawala ko dito kapalo na ako. Iyan Kristo, o pipayaran na kung pinati siyang dugo, o pilit na kamo magbuot sa inyong kagalingon. Oo, tama ba rin? Okay? So, Dito na kaagi. klaro, Para makita sa ang ipahayag sa Biblia na ang iglesia sa Diyos, di bahal ni Kristo, ipaulaan niya dugo. Dito na isa ka. Gusto nyo to sa lang. Unang iglesia, walang maulaig dugo. Kung sinay ka mo, okay, Ibrihanong Kapitulo 9, versikulo 22, iyon ay nakasulat sa Biblia. Halos ang kanang bilimpiwan pinagi sa dugo, kawal sa kanula sa dugo, walay kapasiluan. Antayan na to, iglesia sa Diyos, di pagiging
Okay. Salamat kayo, Pastor Aquino Pineda sa Church of God, Jerusalem Church of God, Civil Sanctified. Kaya ito, dialogue naman eh. So, katong gusto mangutana, naamay naglima ka pangutana, linya lang mo din eh. Katong gusto mangutana ng Pastor Aquino. Kasi may una mangutana. Si Bro Jojo Lapis, bro, dito bro. Si Bro Jojo Lapis, isa na sa mga opisyal sa Catholic Faith Defenders sa Cebu. Nagkinsa na siya, alikod sa dito sa St. Michael po. Okay, Bro Jojo Lapis, 5 minutes mo, 30 seconds na pautana, 1 minute na tupag ni Pastor Aquino. Sige, salamat. Okay, may gabi sa tanan nga mga kaigsunan nga Kristohanon, no? Kapalo ko nga daghan ang nagaan dinhi dili lang Katoliko nga pero man nga mga Hinduhan. So ang ito dinhi dialogue lang inigsoon o pinigala nga pagkay istorya pangutana og tubag. Akong pangutana sa mga pastor. Kaya, para nga ba, pwede ka patawag yan ang pinagawin. Dahil bawal mo sa Biblia ang apostol, tawag pastor. Amo ba? Kasi tibot sa kawan. Okay. Okay, o masya, sige. Okay. Brother, dili gusto ko tatawag pastor. Brother, sorry kayo. Okay. Akong pangutana, nasulat man sa Biblia nga ang mga balaod sa Diyos gihatag lamang sa Diyos ngadto sa nasod sa Israel. Akong pangutana, apil baka atong mga kadawhan sa Israel nga nahatagag o nakadawat nito mga balaod sa Diyos. Okay, so medyo gawas ng tanas topic ako gusto na bro, sa lokon ko, okay. Ang Jerusalem Church of God, taman-tanan kami nagatuman sa kabalauran sa Israel. Okay? Alam sa tanan, kami nagabantay ng ito ka mga pista sa Israel. Tanan balaod sa Diyos sa Biblia, sa Daang Testamento, di sa kapag tungkol, ginasilipin, ginasaulog. Okay, kung hinamduman niya ito, October 93, Pizza City, nagira ang Israel, pista ko sa atong milig puasa. Okay, salamat sa mga kapatid. Tanan mabalaod sa Israel, ano yung gagawin? Bago ito sa to, apil ka atong mga balaod, tama ba? Ang Biblia, pag iyon sa Biblia, magmaawa kung kamo, okay, bantayan na ito ha, nagpalis na nagsinta kinsa mga kita magbaligan sa ayaw ko siya, ano ba, sinakaimbita na magmaawa kung sa nainom yung nagawa, sumala sa Biblia, biblikal na po ang among na ikatunan. So, pangutana, ikadawang pangutana. Ikatulong pangutana, brother. Hudyo ba ka o Pilipino? Okay, gawato na ko, gawa sa topic na gawato na ko. Okay, ang iglesia sa Diyos, pag-open na Apostol Pablo sunod sa sulima di Hudiyo ay nag-ipiran, mga igsuon tanan na nagatuos sa ni Apostol Pablo, ingon niya mag-iglesia sa Diyos mo. Ang pagtulungan, ang pinakauna yun, Hudiyo. Organize si Cristo ang iglesia dito sa Israel. Hudiyo, walay lain na di sa walang lingwahe dito. Pulos na dito sila mga Hudiyo. Okay. Maura ko itong magpag. Hindi Hudiyo. Okay, salamat. I-organize yung mga Hudiyo. Okay. Last minute. Ikaw pa, pangutana. Salamat, brother. So, kaya mo man yung angkon nga ikaw kabahin dito sa maong nga balaod o ibupong assume nga ikaw sa Kaudiyo o kabahin sa mga balaod kay mga tutupagin sa Biblia ang balaod sa Diyos ni Moises gihatag nato sa mga Israelita walay labot dini ang mga tagagawas mga hintil kita mga hintil man nga Pilipino taga-Asia mga hintil walay labot sa balaod sa Diyos na nasa balang kasulatan. Ang akong pangutana nasulat sa Pinadayan Kapitulo 3 versikulo 9 nagingon kailan 3:9 nagingon din tingnan mo palalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampo ni Satanas na nagpapanggap ng mga Hudiyo. Aminin mo ba na ikaw ay isang Pilipino nagpapanggap lamang na isang Hudiyo na hindi naman kasali sa batas ng Diyos na
ibigay doon sa mga Israelita? Amin ito ba? Yes or no? Okay. Anani mo pagkutana, Brad? Ikalima pagkutana, pulos yung layo kay topic na kulis ko tayo. Ginadawat ko tanan. Ay, lahat ng tanan. Okay. Ang iyang pangutana, kanang ngayon ay sinan, umukurik sila ng kamay mo, wala ko nagpresenta. Ang Biblia man ko nagpresenta na kung pinsa ang nagpapahudiyo, sinabugan ni Satanas, batayan ninyo ang akong gipahayag, wala ko mag-ingon na si Pinita Hudiyo. Mali ang paggamit sa Biblia. Okay? So mali. Okay, mali to. Pero ako lang gidawat. Dahil ano man, wala ko nagpapahudiyo. Ako di ba sagot, ang gikuha kong pagtulunan, iya sa mga Hudiyo. Ano man Juan 4:22, ang kaluwasan na nagadikan sa mga Hudiyo. Roma 3:1-2, ang pulong sa Diyos bibigyan sa mga Hudiyo. Okay, time, brother Aquino. Napupus yung 5 ka pangutana. Okay, salamat kayo. Pwede nila. Dialogue man ito dialogue toward hearted. Okay, ang sunod na mangutana kay Pastor Aquino Pineda, si Jason Santos, gikan sa Seminary Adventist karon Katoliko ang convert sa Katoliko. Siya ang sunod mangutana dito tuyo kana dito. Maya ka ma-SDM, katuliko na yun. Sige. Una na tayo, may kupon na dia. Una mangutana Bro Jason, hinong kami 30 seconds, 1 minute at ba? Okay. Iyang introduction kanina, iyang i-produce ang iyang simbahan. Asa to? Jerusalem Church of God. Jerusalem Church of God. Ano na kayo na-search mga upat ka po Church of God? Ako lang iskakat. Church of God by Herbert Armstrong, 1933 sa USA. Church of God by Daniel Warner, 1881. Church of God of Seventh Adventist by Ian Dover. Church of God Seventh Adventist by Gilbert Turner. Pagkapin ka. Kinsa may tama ninyong lima? Okay, salamat Brad. Kinali na, lima ka po ang nanganganin sa matugaron. Kinsa may tama ninyong lima ani? Ang tama din ang gusto tayo mo din Brad, wala din ko kaila, wala po may magkahinom ko nga namin mga pangulo nga naan ang diskutan wala bisan gamay. Kaya nabasa ko na sa mga kasaysayan, nakabutan na mga membro okay, wala makabutan na kay saya mong lero. Wala po mo Ako na po, ano po, na ako upat ka. Hilong sa bot speaker ha. Nakoy ganit po ito bot din. Hilong sa bot kay mag-rad man tabo director. Okay, pa na imuhang kuan. Sumala sa previous kanina, ako'y upat na gilinsyon ng Church of God o apil na ka, ikalima. Kinsa na itama ninyong lima, kay pareha ng Church of God, 7 day. Kinsa itama ninyong lima? Okay, kung naminaw ka ito sa destinasyon sa akong pahayag, sa kanito lalandaan, Jerusalem Church of God, ang imong itangutan na mga Church of God nga ni Adventist Pilipinas. Ba't nipresenta na mo, Jerusalem? So, kanangis ko ka mo, wala ko kaila. Ingon ang ginoo, wako kaila kanyo. Kanakiin kayo. Wako kaila, sorry nga kayo, wako kaila. Ang suwat na yan, eh. Jason, ayaw na lang po sa kasama dito papalapa lang ha. Sige ba na ito ha. Sumisang na lang po, nga wala yun siya kabalo kayo sa itama nila. Susunod na pagkakana, kaya na amin ibigay sa Macmillan Profiles, Religious Leaders of the World. Sumala diri, Herbert W. Armstrong was the founder of the Worldwide Church of God. Karon, kay Church of God man ang diskutan mo, Church of God po kanya namin founder. Pangutana, kinsangan ang Church of God na misyonary ninyo magikan sa Jerusalem. Kay Jerusalem ka, gikan sa Jerusalem, ning ato sa Pilipinas, kung naghinog din po ninyo, kinsangan. Okay, so kasi ngayon pag-identification sa naka-acto diri, so ako ko'y galang na ID. Mura mo nabinsa na kung bantay. Siyempre, mayroon na asa may ebidensya na mo. Magkita na pagnaong sa paper. So, iskutan ko, naami mga kuwan, naka-acto diri si kanang mga leader na mo. Magkamutanag sila na dito. Naka-acto diri, maoy nagamang sahi. Pero wala ka-acto diri sa Ginsan. Dito lang kaman sa Pagadian. So dito lang nakaabot sila. Wala nakaabot diri. So, kinsa ang pagkutanan kinsa? Okay, kinsa na lang?
kinsay nga lang, misyonary, Jerusalem ka. Kinsay katagagikan sa Jerusalem, nga nikato, dili, himo na ikimbro. Nakaabot na ako dito no, na dili si permanente sa Jerusalem. Talagang mo umpis na dito sa Jerusalem. Wala sa dito, laag na po sa mga Asya sa Iglesia. Mao si Pastor Pili. Ayaw mo makita yung idea? Okay, mula pa sa 1 minute. Ikatulo, kay sa alam niya, 7 day, Jerusalem 7 day, kaya dito sa Jerusalem, 7 day ang ilang pagsimba naman. Karon, kung ako'y mabasa sa Biblia, bilang niya, hindi o daw ko. Kung ako'y mabasa sa Biblia na ang mga disciple, Domingo ang ilang pagsimba, tuunan nito na mali ang kining sa dito sa Jerusalem, Sabado. Okay, ito nako. Kung ako'y mabasa ng mga apostoles, Okay, kami ng Jerusalem Church of God, nag-agad ng sugo. Sugo yun. Ang imong isutan Domingo, wala'y sugo, wala'y mabasa sa Biblia na nagsugo si Kristo na nagsimba ng adlaw Domingo. So ako tubaba na, yun ba ko yun na nagsimba sila, pero ang ilang pagsimba, hindi sa simbahan. No, Matthew 28, versikulo 9, dito sa dalan nagsimba, kaibigan ko sa kapanaw, dili sugo ni Kristo, nasimba mo matag Domingo, wala ko ko'y nabasa. Okay, sarap. kaya yun mga wala nagsugo si Kristo nga magsimba kada Domingo. Ikaw pa. Kaya di man ang unang nga ang ikapito, mali, kay napoy mabasa na unang adlaw, disciple nagsimba. Karon kay wa man nagsugo na ang Ginoo nga unang adlaw, ikapitong sige, ang unang adlaw nagsimba. Nagaay na kong teksto sa Biblia nga nagsugo si Kristo magsimba ang apostoles unang ikapitong adlaw. Nagaay na ko. Okay, kaya nito, ako magbigrado para nagkulang maggrado na panahon ni Kristo, wala pa'y Biblia. Naintindihan ba ninyo? Panahon ni Kristo, wala pa'y Biblia. So, ang kamutan ang usawa ko pagtubagan na, dahil panahon ni Kristo, wala pa'y Biblia. Kung saan ito yung ang Biblia? Dalawa na. So, ang iba pagpapama, Jesus tayo magtumutulog. Okay? Wala ito. Salamat. Ikalima nga panatana. Limang pangutana pa. Kalima pa man yung Biblia sa panahon ni Kristo. Pangatana, kinsunan ay nagbuhat sa Biblia. Hindi, mga sabato o sa mga manuskripto na nagisulat. Hindi man sa Biblia. Ang Bible is composed of the Old Testament and New Testament karon. Kaya huwag kayo Biblia. Kinsunan ay nagbuhat sa Biblia kung kanus ka o kinsa mga tawanan. Hindi sa Biblia, wala pinsa, pero na ako'y mabasa pinsa ang umol sa Biblia. Okay? Isaias 34, versikulo 16, ino nakasulatan. Susiha, basaha, ang tanan ang naabiyaway na kulang. O ang baka sa Diyos ay namulong, o ang Espiritu sa Diyos, mao'y naghimo niya ng libro. Okay ba? Katapusan po ka na ba? Okay, katapusan po ka na po ito. Order na ko. Eh, ikaw man yun, wala pa rin Biblia. Iyang gigamit ang Isaiah, nag-umol ang Ginoo. Karon nasa man ang atong tuuhan ani? Ingon ka nga walay Biblia sa panahon ni Kristo o dito sa Isaiah nag-umol ang Diyos sa Biblia. Ang akong istutan Biblia, pagkapanahon ni Ginoo si wala pa'y Biblia, ebidensya. Lucas 4:16, o gihatag nato ang Jesus ang sulat ni malalag na Isaias. Wala kayo na daw iwala ang sulat ni Mateo, wala ang Lucas wala. O ngayon sa Ginoo Jesus, Mateo 24:15, ang mubasa sa sulat ni Daniel, musabo, wala kay Mateo, panahon ni Ginoo Jesus ay wala pa'y Biblia. Okay? Napupos ang 5 minuto na pangutanan ni Bro Jesus Marcos. Ang kalisunod si Brad Paul Santablo sa 5. Siya na po utana o 5 minuto para sakto 15 minutos ang pangutanan ni say na sa 15 minutos. So 15 minutos po na pangutanan 5-5. So 30 segundos pangutana usa ka minuto na tubag. Doon kay 5 pangutana Brad Paul. Sulti ang 5 pangutana nimo. Mr. Pineda, sa Pilipinas, ang Church of God, Jerusalem Sanctified, nagsugod sa pagadian.
Sakto ko dili. Sakto. Sakto. Kay sa pagadian man nagsugod ang Jerusalem Church of God. Ang pangutana, kinsa man na taga Jerusalem nga miabot sa pagadian. Kanaaman sa Hebrews 3:17 nga hinumdumin ninyo ang inyong mga pangulo. Ang pangutana, nagadumdum ka pa ba kung kinsa nga gikan sa Jerusalem nga Church of God nga mianhi sa pagadian? Tuba. Kanina, maotoy akong gituman. Ang pangutangan ni mo na hinumduman ba, okay? Sukutog lang sa hinumduman, okay? Ang akong hinumduman na si Pastor Pini gikan sa Israel, siya lang ang akong hinumduman, ha? So, mauna na akong hinumduman niya, ang akong mission sa una, dito po sa kagadian sa mga kabardo. Dito may sa kagadian na. Sa mga kabardo, sila ang among naging leader. Inis Pilipinas na ang nag-adto dito si Pastor Pini gikan sa Jerusalem. So, mauna ang akong hinumduman. Kung hinumduman mga, okay, mauna na akong hinumduman. Bitawag ka o pastor. Matod ni mo ganin na bawal nga motawag og pastor sumala sa gikog di mga bersikulo Mateo 23, 9 hangtod sa 10. Bitawag ka man pastor sa ato pa, imo nang gisupak-supak karon ang Mateo 23, 9 hangtod 10, diba? Huwag man ko nagsumpak si Kristo na ingon na, okay, bantayan, kasama na ko, ha? Okay, may manang maklaro, Matthew 23, okay, ingon ini ang nakasulat, ang Ginoo ay palo sa iyang mga pinunaan, nag-inom siya din 23 city o puso, o ang mga pagyugbo dito sa mga baligyan, o mga pagpangalan sila sa mga tao rapi. So, abang tanong dili magpahingalan, narapi, tayo usan lamang ang inyong magtutulog si Kristo o kamong tanan managsuon. Okay, so ako ganipit ka pangutana, imo nang gigamit ka ganina sa dihang giingnan ka sa una ng utana nga pastor ni mga bradlan. Kay bawal sa amo ang mutawag nga pastor. Alikon ko, kinsa ganito ang gikan si Jerusalem nato sa pagadian? Si pastor? Yan, gusto ko na. So sa ato pa, nitawag ka ang pastor. Ano kung pangutana to baga? Kay ningon man ka nga bawal kay pangurog tayo. Okay na rin sa tayo. Nagulog ang ito ka Ano di kasmado lang. tayo. Ningon ka man nga bawal. Karon nitawag man kag pastor, nga bawal man. Muuyo ka ba nga ikaw nakasupak sa Mateo 23, 7 hangtod sa 10 imong gikot? Yes or no? Okay, ang imong ginoo kay tawag man ka. Sa simbahan mo, ako ginang gi-implementar na ayaw ko ninyong tawag o pastor. Huling. Paliog lang ha, pwede po. Sumali mo ang... Huwag ko namutanan niya. Ang kitamutanan na ko ba kay iya man ko igamit ng Mateo o iya ko ipasahe sa bawal ang pagtawag ng pastor. Di ba? Magkasalataan na kay isugo ka sa Ginoo. Dayon siya nagtawag atong pastor kuno kayo sa Jerusalem. Niyan niya sa Pilipinas kaysa ng pastor. Kita ng pastor? Ay, di mo giputulog. Isa sa pastor si pastor. Salamat tayo. Okay, ikaw pagkakabana ng Paul. Salamat kayo, Pastor Aquino Pinilla. Napot yung panahon para mangutana sa buha, ha? Napot yung panahon mangutana. Ilan naka-friendly ang CCL. So, thank you kayo. Okay, salamat ka. Before kami proceed kang Evangelist Pinti Monticalvo sa Church of God, abot ko sa isang 5 na niyang Church of God, na ang natay ka ng patalastas na 100 para sa question and answer, nung panglamagdagan rin sa tubangan, kung kabalo mo sa pagutana o kabalo mo sa tubag sa atong pagutana. Okay! Worth of 100 pesos sa CCM. Ang sponsor nini si Sergeant Bobby Gonzalo. Ang sponsor nini na premium. Worth of 100 pesos ang pagutana. Kay si Pope Leo D14, ika-267 naman, kasanto papa sa simbahang Katoliko, atong pangutana, kinsa ang ika-2, kinsa kay primero man si San Pedro, ang ika-2
si Andre Dyson Miranda, gikan ko sa GTK Kasabaw sa Pukali ko operator. O sa pumatana ni Brad, kung kinsang ikaduha ni sunod kay San Pedro, mo si St. Linus. Okay, wala ba yung mga kamot niya? Atong palakpakan sino daw ang pangalan? Danrib. Danrib. Si Sen? Danrib. Si Sen? St. Linus. Ramos! Tama, correct. So napatay mo ha? Congratulations. Gikan sa Catholic Crusade Ministry. Okay. Andam na ka Evangelist James Monticalvo sa imo ang 15 minutes. Okay. Salamat. Pagtala og buwan, wala kay Bible da. One. Memorize din daw kung ganahan ako ani ako maamigo mga evangelist. Memorize din nila. Abot din sa mga Katoliko na memorize din ang gusto. Sige. Kaila sa inyong pangalan, kaila naman ta ka inyong simbahan o asa ka na sakop karon o taga-asa ka o sa ibang posisyon. Sige, nagay 15 minutes. Sa June Babi, na 15 minutes yan. Kung sa oras na magsugod, alas 6:05 human ka o alas 6:45. Tama ka? 45. Sige, sige. Okay, atong ihatag ang panahon kang Bro Beach Hospital. Bro. Hello, may gabi eh. Sigla mo na kayo sa pagdali mo. Ano mo ka, talong. Ako na si Benjil. Brad. Hindi ko Benjiles, pastor. Pama, ginagayo lang yung mga tao na nagabasa ng Bible. Ano rin, mga ginagawa ang tapos. Gikan po ko sa Katoliko, tapos sa Budista, tapos nasunod po ko sa uban-uban ng mga sekta, no, ganang mga denominasyon. Ako, natuo ko sa tinuod ni Iglesia, pareha sa pagbanan ng mga Katoliko. Ako yung mga gituo, hindi ko ito anak Katoliko. Muna siya na, wala ko Katoliko karon. So ako natuo ko nga na tinuod ni Iglesia. Gusto na ba no? Anong baruganan ninyo mga Katoliko? Tinuod ni Iglesia, tinuod na. Tinuod na kaya ang Biblia na nagyoy nakabutang iglesia na gitubod. Nagyoy, di naman na ikabalipan kaya muna mabasa mo na. Kung akong baruganan kung kaluwasan ng isgutan, pure Bible, hindi po kumusupak sa history. Basta accurate sa Bible. Nagkang itong klaseng history doon. Pero ngayon taon ka nang inspired. Ang Biblia, kung yung ato ang tagaan o pagtagad. Siguro sa inyo, ano may ginatawag na tradisyon, hindi pa na i-discriminate pag inyo mo na. Pero sa kuwang bayan, pag nag-isip ng kalawasan, hindi ka sa Bible. So karon, akong baruganan isip sa Church of God, dili ko, kaya ito kayo, ganyan yun, na diri nga, ikaklasik Church of God, anak sa tinuod, so libo. Ako, ginalan ako ang Church of God kay para sa tuwa na nagtuon sa Biblia, anang biblical name sa tinuod ng Iglesia, maunang ang nagasulat. Unang ang anak ang kapita. Wala ko gipis na kupan nga lain ng klase sa Church of God, ha? Kaya Church of God ang isbutan kung sa Pilipinas, pagpindagan niya. No, pumunta na sa Amerika, pagpindagan niya. So, no, kung pumunta na ganyan ni brother, kung kasi tinuod sila, ha? Maglibog na, no, pagtubag. So, kung magdala ko baruganan, akong baruganan, kining biblical church, muna ako ang ginala klase sa Church of God. Okay, may musupak ka rin, may musupak, supak ka rin ng Biblia. Ano lang, so, dili sa akong baruganan ng kuan na Church of God, ako natuko nga kining iglesia ang gitukod, mao po siya. Okay, iglesia sa Dios nga matutuan ni Brad Nida gani ha. Kaso lang itong uyo nga mao po sila. No? Muna ning lingkuan ang pagko ang uyo man kining nga paslan. Muna ang bibirgan. So, ano ba nga siguro na sa mga 7 years no nga wala ko ning sulod o nagpasako og mga sitaw denominasyon. Kaya ko ang pagtuon sa Biblia nga nagsunan independent ko nga nagtuon. Hindi ko kanang kuan sa uban, pero nag-adapt ko mga doktrina nga tan-aw na ko tama. No, kaya ako, kung ko yung open-minded na, no? Gusto na ko dawaton kung sila tama. Ako na po, kung kining klase sa mga daghan ng mga denominasyon o mga sekta, sama sa baruganan sa inyo mga Katoliko, mali, piki, o kana dyan, dili na iya sa Diyos. Oo, juga na. Oo, juga na. Kaya naman, sa Biblia, 2 Pedro, ato sa 2, pasidaan na ni Pedro daan, na sa panahon sa mga apostoles, na ginatawag ng mga bakakon, ng mga manalagna. So sa ato na panahon karon sa katapusan mga adlaw, napoy man ang mga bakakon nga mga magtutudlo. Sa itudlo, no? Magdala og mga lain-lain nga hereheya. Hereheya means dito ka sa Greek na is heresies. Heresies mga sekta. Sa nawa karon, no? Kung dili pa tinuod ang Biblia, dili na matuman karon nga panahon. So pwede na nagana libo-libo na mga sekta karon og denominasyon. No? Pwede jud nagana ako wala ko pasako pa na. Susan nga sa kuha, no? Balik ko, dili po ni
iya sa demonyo nga kay Malo kay ipakita mo niya sa kung sa insakto. So diya sa akong pagtuon sa kasulatan ng mga kaigsunan, no, mga higala, ini tanong mga denominasyon karon muna akong usa sa ipatuo nga wag gyud insakto nila. No? Kaya ang pinaka matawag na itong misteryo, pinaka-taktika sa demonyo karon, dili ka inganyo sa maayong mga bunuhatan. Dili ka niya ginailan pa. Kung sa Old Testament, mga pamaagi, masipag mga Diyos-Diyosan na larawan, pagpatay, mga inkantador, mga sa panila, mga magic-magic, yung mga pamaagi, nga literal makita di mo pag-ilan. Sa karon, dili na mo basihan mga kaigsunan. No, dili na mo basihan na maayo ka. Kaya tanan nga mga iglesia karon sa atong panahon sa Kristyanismo, nagtudlo na batarong. No, nagtudlo na pagkajusnan. Nagtudlo na o tanan nga paagi nga mahimo kang tuid na tao. Ang taktika sa demonyo karon, ilaron ka pinaagi sa mga matarong magitudlo sa Biblia. Ang pangutana lang, tama ba ang ilang itudlo? Ako pa nang litaw, no? Si brother, sa akong kapalo ni GW, sa una. No, nihawa sa dito, hindi tungkol kay maayo ang itudlo sa GW. Nihawa sa kay mali ang mga doktrina. No? Mali, bisan sa STE. No? Bisan sa mga kang ginashare sa kasagaran, no? Ang taktika sa demonyo karon, sa doktrina ka, sa pagpanudlo. No, kung ano iya pa ni Kristo nga pagtulunan, o dili ba iya ni Kristo? No, kaya kung pagkamataro ang masihan yung kaigsoon, no, pagkabalaan na hisgutan, sus, naman siguro ng mga sikat donation, pero pagkabalaan na nagipantudlo. Pero ang pangutana, tama ba ang itudlo nga paagi sa pagkabalaan? Ano siya mga kaigsoon? Ikadawang punto, kining iglesia na ang gipasakupan, no, unang-una, sa simutana mo, kinsay na tukod, wala kami na tukod, o gumawa na, amo ang ibuhat, nilipasakop may kumunsa yung iglesia na tutulog sa kasulatan. No? Anong iglesia, ako nabuo mo nga ginitanaon ang pinakaunang wali ni Kristo sa Mateo 4:17. No? Pag hinulsol ka mo kay ang giniharian sa lamang taruna. Muna, no? Ngayon kapag hinulsol, nasisiklina siya na ako ka, magbilang ka, magsalubong ka. Yung kanyang word na repeat, ang ibig sabihin, change mind ba? Mag-usap sa inyong kawalingon na pamunauna. Kung mao yung handa na kultura kinaiya, no, sa panay ng mga pasada sa pagkinabuhi, usga, asa ka mo sunod dito sa gingharian ni Kristo. Ano naman, ang sila ng gingharian na, no, mawari ang iglesia, na iyang ditukot, no, Lucas 22:29. No, ingon nga si Kristo gitagaan o gingharian sa amahan pa sa yuta, no, gihimo usab niya nga gingharian ang iyang mga tinunan, ang iyang mga apostols. Diya sa gingharian, diya kanila, no, murang diya ang invitation ba, no, sa atong Ginoo, na diya ka mo sulod, diya ka mo pasapok. So kay mao man ang gingharian, ako natuo ko, kaya ang gingharian, ang dumala sa gingharian, hari man, no, hari man, dili man mga tao na sama sa minaisip karon nga, kung sa uban, ang pinakalabaw nila, ildir, no, kung sa inuha, mga papa, wala ko na pinapagay, inuha mo na. Sa iglesia, ang pinakaulo, ang hari. Kung kinsa man ang hari, naman si Kristo. No, siya may ulo sa iglesia. Kung siya man ang hari, ang balaod sa gingharian, ang puno sa hari mo'y balaod. So kung siya nakasulat sa iyang balaod dito sa gingharian sa iglesia, mawala sa udon. Muna siya na para sa kuha, kung mag-isip at ang balaod sa Kristohanon na disugod ni Kristo para sa iglesia sa pagtugtugod, may atong tumunon. Okay, ito pa nila ang bibigyan, duha bahin na sa duha. No, naanong bago, so dito yung sa bago. O, matilapit na tunggaan. So, kung atong may isang rin na ikalam ng eksona, ang punto sa ko ang gusto na i-share sa inyo, kamalo ko, payahan naman na natuwa sa kasulatan, kamalo ko nga, kamo, napoy, naibala na naibakalan sa kasulatan. Ang akong ihihingan niyo sa inyo, no, wala ko nagpuan na, doon mo sa kuha o, kanarang. Kapag Diyos ko lang hikap sa klase sa tao, no? Instrumento na din ang tao po, parang Pedro, parang Pablo, na madala pila ilang isikayon. Ako ngayon lang na, kung sa inyong sabi sa kasulatan, dito mo to. Kaya once gani, ang istorya sa kasulatan, dili na, o naay ba, na dili na mao ang istorya sa kasulatan, ang tawag mo muna na opinion. No, opinion, para sa mo sa debate sa mga senador, no, si Remulla o si Marcolita, nagyan nagpapala si Marcolita, ang tubag ni Remulla is that your opinion na ni Marcolita o opinion. So, kung ito na ang isusin ni Marcolita sa balaod, so kapag na siya mag-isip pag balaod sa Diyos, balaod sa Diyos, hindi na ito
i-insert ang opinion nato kay kung mag-isgot mo dapat sugo o pulong sa Ginoo nga naa insertion or kanang wala may apil sa gisugo sa Ginoo tawag na opinion dili na balaod sa Dios kay sa ginarian sa Dios ang balaod ang iyang pulong. Mao na siya nga kaigsunan mao na nga para sa tuwa kung isa ray gisugo dito gutuman. No kay ako pagpangalagad dili man pagpangalagad sa tao. Wala ako nilalagad ko ang akong gilantaw ang akong labaw. Ang among gisan gumala namo no sa mga po nila mga igsunan wala kay mapay gisugo sa SDA na sa Lidway sa GW sa Joseph Smith sa uban na mga sikap kaya mga sugo-sugo. So nag-share ko nagawali ko dili tungod kay sinugo ko. Nagwali ko o nag-share ko sa inyo mga igsunan tungod kay ning tuo ko. 4:13 sa taga Corinto. Ning tuo ko mao nga ning sulti ko. No, ang ako pong mensahe dili po tingin nga naay naghatag sa tama sa kita ang anghel o sa diya mao nag-mensahe ko. No, nag-share lang ko tungod kay ning tuo ko kung sa akong naibalaan, gi-share lang ko na po. Di na kayo ato lang po. Wa mahuman ang 15 minutos ni Bro Benji Montalvo. So, proceed ta sa posisyon ng answer. Dire linya lang upali-upat ang mga tanya ani si Sergeant Gonzalo. Tunga lang mo Bro Jojo ni Ako'y last. tunga lang mo Bro Jojo ni Sergeant Gonzalo. Iya ha tulo duha. Kay 15 minutos lang niya pahayag. Sunod si Francisco Santos. Sunod last si Brad Paul sa Pakulang Alima. So bro, babi, kung sa imuhang unang pangutana, tulong ka minuto, 30 minutes, 30 seconds sa pangutana, 1 minute at babag. Okay, sige. Bro, may gabi. Ang akong mga na aware maka nga nagtukod si Kristo o Iglesia o Pundok. Yes bro, yes. Kasulatan na dili na pwede sa pako. Okay, salamat. Karon aware man ka nga nagtukod si Kristo o Iglesia. Sa pagkayam ni Kristo sa langit, kinsa ang gitagaan niya o kinsa ang nangulo sa Iglesia nga gitukod ni Kristo? Ang Biblia ni basihan ko nga apostoles. Kinsa nga apostoles bro? Ang 12 sa isang na to. Sigurado ka bro nga ang gitagaan niya nga mangulo sa Iglesia. Ikaw Sumata rin mo, 12 ka apostoles ang gitagaan niya nga mangulo sa Iglesia. So ang akong pangutana, kini na sulat sa Mateo 16:18 hangtod sa 19. Nga gayon na niya si Pedro nga ikaw Pedro, pagkatukuron ko ang akong Iglesia. So ba kanini o sakto kanini? Kailan na yung suka kaya suka. Ako sa nang pangutana, ingon ka ganina, 12 ka apostoles ang nangulo sa Iglesia pagkayam ni Kristo. So karon, ang giingon diya sa Mateo 16:18, ikaw Pedro pagkatukuron ko ang Iglesia. Kinsa man ang tinuran ni kay 12 ka apostoles ka imong giingon o kanang giingon sa Biblia nga si Pedro mo nga bisang una ni Kristo sa ang Iglesia. Talaga na ba? Anang 12, no, kung ayun na sa Galacia, tulo sila nga kanang tinatawag na foundation, haligi ba? No? Sa Iglesia, si Pedro, si Juan, o si James, tulo. Ang imo pangutana sa Mateo 16:18, si Pedro lang hindi istoryahan. Why apil ang naban? So, kung may isip ka Pangulo, dapat sila na Pangulo gani. So dili mo nang Mateo 16:18 ang pangulo. Ang 12 yun. Ako karoon ang pangutana ni Sergeant Babi. Kasabot na siya pangutana. Ngayon gusto ipon si Pedro lang. Ano yung gusto ipon? Wala ko supak anak. Pero ang nag-ingon niya kasi Pedro lang ang ulo. Habang na sulat siya yung ibig-isintere kasi sa Mateo 16:18 hangtod sa 19. Sige, kasaha bro. Sige, sa Sa Biblia, andera Mateo 16:18. Mura, highlightan. Musa, surihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. Kung ibabaw nining bato, tuguron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili kayon makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Ayaw ko ba tana? Kinsa man ang itugutan ni gingharian ni Kristo o authority? Ang 12 ka apostoles o kini si Pedro nga giingnan niya nga kung unsa ang imong idili
Wala na sabihin nga, unsa ang inyong idili. So, isa lang, unsa ang inyong idili usab dito sa langit, o unsa ang inyong itubo usab dito sa langit. Kisa mo ng sakto? Ikaw o kining sulat sa Mateo 6:18? Walay mali na bro. Kaya kanang gibasa, tama na. Kung kana ang verse niya nga yung pasiya, si Pedro lang isbutan. Pero buwan to ka sa lain chapter, para nang sumpay sa 18:20, sila matanan, mga apostolis na yung giingnan niya, kung sa inyong igot sa lita, igot sa langit, kung sa inyong kalagan sa lita, kalagan po sa langit. So ang diya yung pasiya, si Pedro lang, wala ko sumpapan na. O sige bro, may yung salamat sa imong pa. Okay, brother, tinapis ko na kay tulo ka pagpapamana po, no? Para kang tulo mo ito kang sobra na isa, pero okay na, sobra na isa. Okay na, doon na kayo tulo, kapapamana. Limawad na, hindi na sa akin na, lima. Okay na kayo, ato palakpakan at speaker na, okay na ginaw kayo. Si Jojo Lapis ang pangutana, lima na pangutana, 30 segundos, pangutana, usap na pangutana. Salamat kayo bro Stalwart. Ang gabi na bro. Sino ang i-present kanina nga ang tanan ng mga sinta pinang simbahan Katolika dili tinuod peke. Diha o niya, murag inuhang gipa sabot nga ang inuhang pundok nga sabi siya pundok Church of God mo yung sakto. Ang akong pangutana Kasi kanang ba, wala kayo akong pundo ka, kanang kayo na ako ba? sabi ko sa mga sagutan. Hindi pa sa pangalan, ayun ako. So ako pangutana karon. Sabi ng Pedro ni Cristo ang iyang iglesia, Mateo 6:18, naging siya, ikaw Pedro, ibabaw ninyo, bato, tukurin ko ang iglesia ang pangutana. Lubuna ba'y pamalan ang iglesia nga gitukoy ni Cristo nga Church of God o simbahan sa Diyos? Sigon sa Mateo 6:18, naawala. Kung ang iyong pumutanan niya lang sa Mateo 6:18, wala. Hindi naman yung mabasa. Pero ang New Testament, dili lang kay Mateo. Mga siya Sa isa, hindi pa niya ko. Kung ang New Testament, dili lang ang Mateo. Diya sa Mateo, uyod ko nga na itukod. Pagdagan sa panahon, pag-abot sa buhat, katong iglesia mo ito, iglesia sa Jerusalem, yung si Brother na. Pag-abot dito sa iglesia sa Jerusalem, ang gituko dito kay iglesia kilutos, ang naglutos si Saulo. Pag-abot sa mga sulat ni Saulo, sa Galacia 1:13, 1 Corinto 15:9, iya man itong ipailan na mo ang iglesia sa Diyos. Wala panahon sa pagkukod, pero ipaila sa panahon na si Pablo nagpamatuod kung unsa kong iglesia ha. No? So, kung Katoliko pa nakaputang dito, ako dito sa na Katoliko ang itukod sa Diyos. Ano na kasi sipin? Okay, salamat. Karon kay iglesia sa Dios kay imong gibarugan nga mao ang pangalan sa iglesia nga gitukoy ni Kristo diha sa Roma 16:16 nagingon pag kumustahay kamo sa eleksyon nga halo nangumusta kamo ang tanang iglesia ni Kristo kinsa may tama ninyong buhaan ni. Gwapo nga pangutana, kinsay tama? Ang tama, kaming duha. Ano man? Ang duha nakasulat man. No? Ang duha nakasulat man. Di ba alam kung ganyan? Kung unsa nakasulat, mo'y tama. Ang pangutana lang karon, sa pananaw ninyo, ang iglesia ni Cristo o ang iglesia sa Diyos sa Biblia, lahi, kay namin, ay iglesia lang, ay kung mapaplasik ka Church of Christ. Pero ayaw ko ninyo lantawa. Ang lantawa ninyo, ang nasa Bible, kaya si Cristo, ang amahan, usara na na. Diyos na sila priya, si Cristo Diyos. O manuan na, Diyos na. So kung ang ngayon ang tao, hindi nasa Pilipinas karon, lahi-lahi ko na sila. Pero kung ngayon ang tao ng Biblia, usara na sila. Wala yung mga sasapaki. Okay, salamat kayo sa inyong tubag bro. Karon kay imong giangkon lang iglesia ni Cristo nga tinawag ni Felix Manalo. O isang Hindi na mo. Church of God kasi sa pupate na. Ayaw ko tagay o tuba, ayaw na pangutana. Wala na ito tuba. Ako yung sa muha. Tama mo ka. Pangutana man ka kung asa tinuod sa duha. Ako tuba, kanin duha tinuod. Ang tao sa Biblia, ang iglesia ni Cristo na nasa Biblia o ang iglesia sa Diyos na nasa Biblia, pareha na tama. Pero kung ang lantaw nimo kaning mga iglesia ni Cristo na naakaroon sa Pilipinas o mga iglesia sa Diyos na naadri sa Pilipinas, mo ni mali. Pero ang Biblia ay mga tao, isara na sila. Ay si Cristo Diyos ng yapon. Okay na punto na ko. Para sa inyo ha, isara ang iglesia ni Cristo o ang iglesia sa Diyos. Tama? Nasa sa Bible. Apong tangan ako karon. Kauban ba mo ang iglesia ni Cristo?
nga existing sekta o kang iglesia sa Dios kay mga karon sa kapan kauban mo dili. Gusto lang ko sama sa gipahayagan niya. Wala lagi ko denominasyon o sikita nga sa pupat. Kaya mga Iglesia ng Cristo, mga Church of God, mga Sabadista o sa Diliper, natandaan, kung sa panadiha, wala ko sa pupat. Bro, ako sa pupat. Kung unsay, gisulat sa Biblia dito kung napasako pinagi sa pagturo. Okay, thank you. So karon, mga tanong ko kanimo, kay nagingon mga kanina na ang simbahan Katoliko dili na mga ang simbahan ng tinuturo ni Kristo. Unsa may meaning sa pulong Catholic or Katoliko? Isa po sa buong niya na Katolik, no? Gikan sila sa Latin o Greek na Katolikos. Sa po, universal o general. universal, general, holistic. Diha sa sulat ni Propeta Isaiah, Kapitulo 56, Versículo 7, nagingon nga ang balay sa Dios pagkatawag og balay alampuanan alang sa tanang mga kanasuran o si Kristo mismo nagtudlo usab diha sa Marcos 11:17 nga nagingon nga dili ba ang kasulatan nagingon man nga ang balay sa Dios pagkatawag og balay ang akong balay nagingon si Kristo mismo ang akong balay pagkatawag og balay alampuanan alang sa tanang mga nasod imo ba karong giangkon nga pangalan sa simbahan ni gituod ni Kristo mao ang Universal Church, yes or no? No bro, no. Tabagan mo na ang giisgutan ni Isaiah space sa context o ang giisgutan ni Kristo, isa lang. Isa lang. Ang balay alampuanan alang sa naso diya, wala nag-refer sa Katolik. Kung context yung isgutan, referado na sa tiniplo sa Diyos na sa Jerusalem, existing in time of Jesus, dili sa inyong panahon, na mga sa Roman Katolik. Muna akong tabaglo. Salamat. Imong i-deny nga dili ni sa mao. Dili ka bro. Ayun. Pero kay laro man kayo diha sa mga konteksto nga ang balay sa Dios nga nagpasabot og simbahan o iglesia nga kung mabasa diha sa unang Timoteo 3:15 buhing iglesia nga mga haligi o pagkuranan sa kamaturan imo ba karong i-deny nga mali? Imo ba karong pabatulan nga mali ang nasulat sa Biblia nga nagpasabot nga ang balay sa Dios mao ang simbahan? Nalawas na ako lagi klaro bro. Uyon ko sa inyong ibasa nga gikot nimo sa kang Isaiah sa dito ka Mateo. Ang akong dili uyunan sa ang interpretation nimo nga mao nang Katolik. Kaya kana kung ibasa nimo sa interpretation sa Bible, mao lagi itong tiniplo sa Jerusalem. Isa pa, ang iglesia sa Bible dili building pareha sa tiniplo sa Jerusalem nga gitukoy sa Isaiah sa Mateo, kundi katawan. Muna iglesia, dili ng building nga ginasibahan nato o chapel. Doon ay kami ng iglesia. Sa dictionary, pero sa Bible Kasi na ang iglesia sa dictionary, dili sa Biblia mismo ako nang dimension sa inyo kanimo. asa mo sa Bible bro? Asa sa Bible? Isaiah 56:7. Puro ba ba? Ang balay sa Dios pagkatawag og balay ang apuanan alangan naman ang iglesia. Ako kita balay ang apuanan. Balay sa bala ha. Sa balay ang apuanan o kita mismo ang iglesia o Kristo. Ang balay ang apuanan ni ginamention dinhi sa Isaiah 56:7. Mao ba na sa iglesia nga buhing iglesia nga katawan sa Dios o balay nga alampuanan nga kundi ang iglesia diha magtigom magampo sa Dios diha sa maghatag minaw sa kapulong sa Dios diha sa mga balay alampuanan nga gitawag sa amo ecclesiastical structure o church building. Mao na dili Adili na mga bro, adili na. Yung una, ang Isaiah, wala pa may New Testament. Wala pa may New Testament. Ang isgutan ni Isaiah, referado ko sa iyang panahon, kung sa itong tiniplo na naa dito sa Jerusalem. Muna siya, dili na, wala pa na nag-refer dito sa New Testament. Picture na ang isgutan ni Isaiah. Okay, salamat kayo, Pablo Jojo, o Bro Vince, Calvo. Sunod ang magana, si Bro Jason, di malang kapapagana, o 30 segundos, o sa kaminuto. Unang pangutana, ingon ka, ipangutana ka ganiha, matuod ba ka sing ingon nga ang Isaiah wala nag-isgot og simbahan Katoliko? Matuod ka nini o dili? Tinuod nila bro, kaya kung mayroon kang mag-isgot ng Katoliko ang Isaiah, wala pa may existing Katoliko sa panahon ni Isaiah. Matuod. Kung mabasa na ko nga ang Isaiah nag-isgot og simbahan Katoliko, matuod ka nini? Kung sa pwede masaho, para na magkaroon ano, kasi Malikon. Kaya nga magkakamato, gawag ka nag-isgot si Isaiah o simbahan Katoliko. Pag mabasa na ko sa libro sa Isaiah, matuwa ka rin eh. Depende bro, kung saan klase lagi sa libro yung pasahon. Isaiah lagi dagat yung translation sa libro mo. Biblia, kaya may mabasa na Katolik ang ito. Biblia. Basta Biblia.
Wala yung sa klase. Ano na ko ba? Ikaw lang di ka ba? Ay, ang dilo ko. Kung doon sa klase ng Biblia na yung basa mo? Wala na yung kaya di na debate na yun. Ayaw pag sige. Sige. Challenge ka ba? Kung basahan ako na lang. Yun lang natin i-challenge kung mabasa o dili, maturo ba dili. Sumala diri sa Latina Vulgata, Isaya, bagong siyon, kung simbahan katoliko, kaya nabasa na nato, o naami basihan, maturo ka dili. Kung yung basihan bro, kana bro, ako di kong supak ka na, may pagkain, nawa man ano, alam mo man, dili kong supak. Pero kung mabasa na mo sa lahing version, ako naghan ako para sa kuha na ako Hebrew Interlinear Bible, no nga, Hebrew o English niyang equivalent. Dito siguro na basta pero kanang yung basihan, mura ka lang namin. Okay, kaduha na itong kapangutana. Ikatulong kapangutana kay uyunan man ito hindi mo supakon. So, higit sa supak kay. Ikatulong kapangutana, si Apostol Pedro, isuko man sa Ginoo, apil siya ng nagwali. Karon, dili sa kining Living Bible sa 1 Peter chapter 5 verse 15. The church here in Rome, mutuo kanini, ang libro na Pedro, si Peter ang nagsulat, mutuo kanini. Ay na, napasalam sa chapter 1 verse 1, siya yung Rinis na ka. Ingon si Peter, the church here in Rome, she is your sister in the Lord. Since you hear greetings to those na San Mark, pangutana. Kaya man si Apostol Pedro, the church here in Rome, asa man si Pedro nini? siguro, nasa mo. Wala man nakapag nasa dito, pero siguro ba? Ibatulong po ka na. Ikatulong pangutana. Kaya naaman di ay siya sa Roma, niya nababasa. Maliban sa wala pa ang reformer, unsa na simbahan ang nauna maliban sa reformer. Ano mga panagag una? Maliban sa reformer. Maliban sa reformer, sa wala pa si Martin Luther, the father of Protestant Christian. Unsa na simbahan ang naa dito sa Roma o maapon si Pedro dito. Unsa na simbahan? Ano dito siya na po kung Roma lang specific yung mga pagkatana. Pero ako may balana na, kung history naman ng Montanism, na adiha ang exist yung katolik na business. No, na adiha kasi nagyan na siya, nagagana lang siya ng hapag sa mga karoon. Exist na katolik ka, may ginapasabot nyo, na adiha Montanism, business, monarchism, anak, muna sila ng klase, nagagana. Okay, balikan ka kasi yung mga pangutana. Ikaw pa yung pangutana. Isa sa mga famous na writer sa Biblia si Apostol Pablo. Ingon si Apostol Pablo sa Roma 15, versikulo 24, whensoever I take my journey into Spain, I will come to you. Pangutana, asa man buato si Pablo na lugar? Sumali, basa? Sumali sa basa. Rome. Ako balikan. Whensoever I take my journey into Spain, Spain, sorry. I will come to you. Spain. Pangutana, unsa kaniadto man si Pablo di ay sa Spain, ingon man niya, I come my journey mato sa Spain. Pangutana, unsa na relihiyon nagikan sa Spain kaniadto diri sa Pilipinas? Wala ka sa pagkanan, mga ganang katoliko. Wala ka sa pagkanan. Amen. Amen. Last, wala pa mga minute niya. Kapag ka mga minute. Wala ko isupak ka na. Wala ko isupak ka na. Para nang ipagpatanan niya sa babaron. Ang point ko kanina, kung unsay na sa Bible, unya, ang itudlo, wala sa Bible, tawag ka na opinion. Kung ka nang iyang giingon, no, may pangutana, story mo na, dili mo na Bible. Dili mo na Bible, wala ko isupak ka na, kaya daghang pakita mo sa history. No, daghang na writer sa history, bisa ng ilang pagka-writer, kaya lahi po, ang ilahang pag-ipan dito sa pagkasulat. No? Kanang mga ina na, okay na wala na yung problema. Akong gaingon ganiha, kung unsay na sa Bible, dito ka. Dito mo, pagka dito ka makag ba, o ganang pagtuo, ara, kung unsay na ito ang ibuhon nga basihan. Anong mga history bro? Iniwala lang bro. Sige. Ikalima nga pangutana. Last question. Mubuo siya nga ang simbahan katoliko ni Ato Galing, tumigit siya. Pero di siya mutuo kung wala na tudlo sumala sa Biblia. Ano natin ang Apostol Creed? Apostol Creed. I believe in God, the Father, Creator, tama ba ito? I believe in Jesus ang kanukana. Kaya yun magana, wala sa Biblia rin mutuwa. Ang simbahan katoliko, ang tudlo, I believe in God, tinuotin, sumala sa Biblia. Gusto lang ko na. Amin na kanang gaingon mo. Pagkong saan ba? Anong gaingon tama na? Anong gaingon sa Apostol Creed? Ngayon man. Naman na sa Bible. No? Sa Bible, naman sa Bible nga mutuo pa sa amahan ng Diyos. Ang ipasabot kaniya kung naay tudlo, no? Nga wala sa Bible, kung lahi sa Bible, ang tawag ana opinion, report. No? Mo na
Muna akong deklaro ganyan ha. Unay, mutublo pa karon. Si Kristo, Diyos. Wala man na mabasa sa Bible nga niangkong si Kristo nga siya Diyos. Oh, pero natuta nga si Kristo Diyos ano man, gisulti man na nga Diyos siya. Mana akong gusto na ipasabot sa inyo nga ganyan. Okay, brother, sige na matapos ang mga minute. Katapusan ang mga tanga. Humanali, natay gusto na lang sila po worth of 100 pesos kuman taga dirita sa open forum. So tagaan na ito panahon ng mga papunta ng audience, labi natin yung ato nga bisita karon nga mga inilapot sa ilahan nga sipahan. So pagpon, kahit ang mga papunta na, kahit na sekundos, o gusto kami nito ang tuban ni Bro Pinche. Madunggan na mo, namiingon ka na ang iglesia o pundok sa Ginoo may Pangulo. O miingon ka na ang unang Pangulo o ang mga apostoles. Pangutana, human namatay ang mga apostoles sa 2nd, 3rd, up to 21st century. Kinsa ba ang Pangulo sa iglesia nito kung iglesia ito ba? Kung ano ko palubog wala pa po na tao ng panahon niya. Ha, ay ko naman siya lang. Okay, salamat sa iyo, honest na ito ba? Minute po, wala. Kaya pa mga mga Paul, kaya pa 15 seconds. Kung yung pumunta na bahay na sa mga panahon na wala ka po, wala na magpalaw na. Wala na magpalaw naman naman. Wala pumunta ng tao na. So gusto na ko, ang akong panuganan, kung unsa lagi titulo sa Biblia, hindi na naman ang panuganan, ang isa sa Pangulo, mo atong atay, kaya ang pagtuo, wala na nabase sa mga Pangulo. Okay, discussion. Kaya mo ka man na naipangulo ang iglesia. Matod sa Hebrew 13:7 na ilang San Pablo na hinumdumin ninyo ang inyong mga pangulo. Ano ba ang kay madumduman? Na gidasig ni San Pablo na hinumdumin ang inyong mga pangulo. Dili ka makadumdum kay ang imong simbahan na gitukod sa inyong order. Wa mag-exist from tuman sa apostol hangtod karon mao ba ang rason na wa ka madumduman kay sa pagdumduman mao ba sa mag-exist di imong dumdum. Ang imang ibasihan nga Hebrew sa panahon nga gisulat ni Pablo sa Pablo Pereira na dito sa mga Kristohano sa iyang kapanahonan na hinumduman ang mga Pangulo. Kung ang imong Pangulo kung para sa kuha pagkutana ka sa kuha kinsa ang hinumduman ng Pangulo ang akong Pangulo ang hinumduman unang-una ato kung kailan kinsa man apostoles no atong pangpanguluhan po sa mga apostoles ang imong pagkutana mo ko 2nd, 3rd, 4th century kung sa mga alam mo kung kinsa sa mga panahon mga tawanan na dito ito panahonan. Okay, retro. Kinsa may inyong pangulo karon sa inyong iglesia? Ang Pangulo ang isibutan sa mga kami. Ako katulong nga pumunta na ha. Ay, katulong pa. Okay, clarification. Okay. Sige na, okay. Tama na gisunod na rules. Sa pro, direkto sa retro, atras na. Kinsa man ang inyong pangulo sa inyong iglesia karon na existing, kinsa ang iyang mga predecessors nga mabalin nadto sa 12 apostoles ba? Wala lang gusto na wala na lagi kabalo. May ibase, di ka karon at tupok na sa yer, sa mga Pwede sa coordinator, ang karon ba? O sa may imuhang Ako po ang tanong sa coordinator, ako po ang karon ba? Kay naano yung pangulo, ikaw na kung na ipangulo. So, automatic na niinin mo ang panahon karon, naano yung pangulo. Ako po ito na kinisa. O kung kinsa ang iyang mga predecessors, hangtod ba atlas nato sa apostoles? Okay, Prophet nangita siya pangalan, imong kinsa, it's really up to the person. So, kinsa, ano mo kapag Prophet? wala kayo, kapag may mga ganayanap, kinsa, wak ko kayo na, wak na ko kabalo, kaya may pangutana, kato pa mga sumusunod. Pero, kung ang atong ibase, dito sa inyong ibase sa pangutana sa Hebrew, wak man ang kalambikitan sa atong panahon, kaya ang Diyos agad, Point of order sa coordinator. Isa pa, Point of order. Para makarita. Okay, kasi na to Point of order, mahula sa kaya ako sumunod na ko, matubag ni mo. So akong i-repeat ang question ha? Ikaw ang nag-ingon. Sa paminayan na ito, matubag sila. Paminaw yun, ha? Para matubag ka. Ikaw ang nag-ingon ng iglesia ko na ipangulo. Ang imong iglesia ko nag-exist. So therefore, na ipangulo. Karon kay naamay pangulo, kinsa man. O kung kinsa ng tawana, kinsa man po ang iyang predecessors pabalik sa mga apostol. Okay, Prophet. kung ang imong iglesia na exist ay pangulo, kung naipangulo, kinsa ang pangulo, ang ingat
apostles, unang-una, dili na doktrina sa Bible. Ikaduha, kanang iyang term nga akong iglesia, usbon ako, wala ko iglesia na akuha. Ha? Muna ikaduha. Ikatulong punto, ang iyang putana mago dito sa Hebrewanon. Na ang sugo dito, hinunduman sa mga unang Kristohanon, ang ilang mga pangulo. Wala ang hisgo na, isa yung pangulo, isundan sila mga pangulo. Wala yung nana nga pagtulungan na gitulo dito sa teksto ay yan di pangkanan. Kanya kayo may pagpapano, based na sa Katolik. Okay, wala na yung tapos. Next question na lang ka. Next question na lang ka. Ngayon ka ganina na magpasakop ka sa kingharian sa Diyos. Laro na. Ngayon sila, magpasakop ka sa kingharian sa Diyos. Dito sa Ipadayag 1:6, mo nga ito babasa. Tingin din. Mato ni Apostol Juan. Gihimo kita niya nga usang kagingharian sa mga pare aron mag-alagad sa iyang Diyos na Amahan. Mingon ka na nagpasakop ka sa gingharian sa Diyos. Karon, kang gingharian sa Diyos, gingharian man sa mga pare, ang tawagana, kinsa may inyong pare karon. Diba? Kung pare, ang iyong pagpapana sa mas Katoliko, wala. No, wala. Kaya kung mag-isip at pagpapare, sama sa iyong pagpapana, kita tanan ng mga natuo kang Kristo, spiritual present. No? 2 Pedro 2:9, kita balaan nga naso, harianon nga saserdote. Dili, literal nga saserdote, ha? Kaya sa Old Testament, Aaron ni priesthood man. No, Levitical priesthood man. Kita karon, dili nag-repair sa tribe to dili sa kinadibukan sa iglesia. Muna man ito bago. Ikaw ba? Ikaw ba? So, sakop ka sa kingharian sa mga pare. O ikaw pare. Dili lang literal. Bukod sila kaya sa inyong mga Katoliko. Kasi ako naman. Matod sa sa Ipadayag, gihimo kita naging harian sa mga plural man. Kung ikaw usa sa mga pare diniging harian sa may mga kauban. Ano na mga kauban? Ang mga kauban, tanan nga natuo. No? Kung unsay basta sa suwanon, no? Ako wala ko naging nga dili pa pareha sa uruganan, wala ka natuo, akong uruganan, tanan nga mga Kristiyano nga natuo sa atong Ginoong Kristo, na tinuod na patuo, part na gyapon mo sa church. Kung ako kaning church, dili mo na atuwa, dili man atuwa, dili dito na sa Sagiya. So kung kinsa to natuo sa Sagiya, part ka diha. Kung ang tanang kinsa sa kauban, ako kay mga kaubanan po, pwede po to sila may part. Kamo pwede po mo na yung bahin mo na. Wala mo tubag. Okay, bro, natapos sa moment, natapos na nga. Si Kristo nagtungkol ng iglesia sa Jerusalem. Dito nag-start o origin sa iglesia. Karon, nilay mo makamo po kabahin sa iglesia. Diba? Ang pangutana, kaya nagpasako pa mo sa iglesia nagtungkol ni Kristo sa Jerusalem, ang pangutana, kinsa man nga gikan dito na ng lugar na miyami sa Pilipinas na minawat ninyo asakop sa iglesia nagtungkol sa Jerusalem. Kinsa? Ako dali naman? May oyon ka na ang iglesia. Sa issue is the physical solid. Ako nagkikipit. Sige. Ako balik-balik sa pangutana. So ako balik para maisalan ng tubag. May oyon siya ng iglesia nagtungkol sa Jerusalem. O mayroon siya na sila ko nagpasako para sa mga iglesia. Sa ato pa, kung nagpasako para sa iglesia nito kung Kristo, kinsa man nagikan dito nga dunay kadugtungan sa Israel, ang inyong ipasakupan o pitawag ninyo na mahimo mo sakop sa iglesia nitungkol sa Ginoo na nagunan sa Jerusalem. Una, dili ko pala karoganan nato na yung napilina kinahanglan naagawin sa ilo ikan sa Jerusalem ang tuloy para mahimo kong sumpay dito. Kasi sa celebrate ko ng grupo. Ang pagpasakop sa iglesia, una-una, dili po ka sa iglesia sa Jerusalem, part naman to sa mga Jewish. Ang pagpasakupan, pinaagi sa Ebanghelyo ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, dili mo sakop sa Jerusalem, kaya siya, pinadala siya dito sa mga hindi dili sa mga Hudyo. So, paano may nakabalo, nakataon ginsay, mapun mo na pagtana, paano na may balang nga gidawat ka sa Ginoo, gidawat ka na dito. May balaan naman ang mga nagsuunan, go, ang imong pagtuo, tininuod sa Ginoo. No? Roma 11, versikulo 20, nagpabilin tang nagpanong isip sanga sa maong maulibo pinaagi sa pagtuo. Okay, salamat.
Spirit, spiritual. So ngayon Yes. nga nahimo mong sakop tungod sa ebanghelyo. Yes. Dili man po itong ebanghelyo mo abot sa usa ka lugar o way tao magda sa ebanghelyo. So bali na kung pangutana. Kinsa man nagikan dito sa Jerusalem na dunay koneksyon sa iglesia nga nagbibigit sa ebanghelyo sa Pilipinas o nanina mo sa ebanghelyo ang mga mong sakop. Okay. Bubutanan, no? Kapag nakuha natin sa kwalo. Atong tagaan pinahon sa PDG sa pagpunta. Saya ulang natin ako sa ikadawang Korinto. Bro, okay lang ba kasi may pinipin? Okay lang, okay lang, okay lang. Sa ikadawang Korinto, verse 14, kay Andre. Ato ni Pablo, kaya kami wala maglapas sa among sugod. Na daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kaya kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, bala ang maayong balita may tungod kang Kristo. Si Pablo mga igsuunan, wala ka kaanihin sa Pilipinas. Ama kang gano'n wala ka abot. Pero sa usa na paagi nga nakaabot si Pablo sa Pilipinas. Pinaagi sa iyang sulat. Kaya kining Biblia mga igsuunan, bisan paghaan sa imuha, kung wala ni mo na basaha, wala niya po na nakaabot ang pulong sa Ginoo, pinaagi ni Pablo sa imuha. No, mimimber lang ka sa pangalan, pero sa Diyos, no, naabag ka dito sa iyang mimber,